Sa mga lugar, Rico, hasta mang mingawa. Na ba kay mga chika diri? Abot lang, kabalo. Nah, puro ra man kawa kabalo. Tara, tara. Adto ta dito. Sa mga kapuya eh. Paway siya ta. Tara, dito sa diri. Oh. Ah. Ayo, eh, uhaw naman kayo. Uy, lagi si senior diri. Giahak mong taon eh, bisag asa ta mo adto. Naa man gyapon siya. Mga itagtabal si senyor. Para makitatag sika. Sige, sige. Ikaw bahala. Tara, tara, tara. Senyor! Senyor! Nare ka diya? Nare ka diya? Ah, buangan. Ay, tambal bi. Uy! Napon mo diri? Napon zaman mo diri? Na, naana po ni mga hilig kay chika. Tagam giniron. Tarba to'y tambal si senyor nga pang sa mata. Tagam gini nga bataan ni. Uy! Senyor! Oh, angan ani ka diri? Na uy, na po mo diri? Na uy mo gidala mo kaning Rico ba? Na, kan ba ganing puning mga intag tambal si Rico ba? Mga tambal ba kay basig ay mga chika di ba? Ay, sus. Uyab kita ba? Kana ra ninyong problema ha? Na diri. Sige sige mo, patagay tabi. Sus, no! Na ini. Kana, naram na ina. Isa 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 kuy. Kay ako na. Sige, ako butang, ako butang. Ako unahan yun. Sige, sige, sige. Ah. Okay na, okay na. Salur ka ni. Bisa ng timing kayo kay dito. Dito yan. Ganiya nagungok butay. May chika dito kataputi ah, uy. Grabe ka pa ha. Bulog buhok. Na, subaya lang niya kung gitumban ay kaning giagihan. Naa diya sa unahan naglingkod. Tinuod ka na nyor. Nya kabay dito niyo. Gwapa kayo na ba? Eh, chika na. Sana all. Ha! Kagwapa! Nah, tinuod gid ang giingon ni senyor oh. Chika gid ay. Patay di ka ni daya. Daw daw. Chika gid ay oh. Tara koy, tara koy. Ato ato koy. Uy, dali na koy. Kini kamangon be. Dali dali dali. Chika, chika, chika. Tanawa! Tagam! Giingnan bitaw pang blurred sa mata! Awang si himog baka! Uy! Uy! Baka man Baka ba na? Buang kanyor! Dagan rin!